Eh, kusog kay ulan dis bukid ba hinay ra mo diri ba? Sa bukid ni ba? Kaya sa na kuratan mo sa Ako pa ko ni Agi ba? ha? Ako pa ko ni Agi karon pa dire. Mo gani Katong ko pasayro ta sa agusan. Ako ko balik karon, kita mabalik ko na yan. ba mo ni delikado ni ani bay kanang Sabi ka. mura hinay ra kay tanawon nimo ba pero kusog dis bukid. Ba pa gyud. Mao ni nahitabo pa ni ani katong sindong ba? Yani pa tong sindong ba? Sindong ba to? Siguro oh, dagan mo balay na atawan ta. Oh, daghan yun. Babaw na ba na diha? Kay giabunuhan ba na diha? Abot gyapon ba? Napay dalan na bati kayo, gibutang nga bato. Palulo ko na siya. Okay kayo mga katsuyan say baha nas kagyan di uro. Manigikan ning tubigan ni. Asa ang kuha na ni sir? Sa tulay sir, ngawas dahi? Kusog kayo? Awas ang siba. Hinay naman ba dito dahi sa bukid sirong kusog? Ba? Piyaw ba? Nga balik man tong kauban na mo. Wala ra gani, hinay ra gani na. Buho gani oh. Kaya sa ito pa, lalom yun siya bay. Ang motor oh. Kuratan mo sa taan niya. Lapay dala na bati kayo. Sige man lagi ang ano. Mga bunggo. Di kaling ba? Kana mga, kana. Oh, pakagi taling motor. Kaaging motor pero kung taas imong motor siguro. Taas man, taas. Napag pipip na. Mga katsoy-atsay, updated ta karon burnout diri sa kwan. Sa tablon? Mag-charge updated tablon karon, di makita oh. Nakabalik na. Baha kayo dito. Suma na no? Baha dito mga katsoy-tsay. Hello, Nin? Nin, nagba? Dara sa tuwa, Nin? Wala ra. Dili ko sugang ulan dara karong hapon. Baha kayo mga katsoy-tsay, okay. Loy kami diri burnout. Pero wala ra nagba dira sa tubangan. Sige, Nin. Salamat, Nin. Bye-bye guys.